Ako si Lindsay. Ginaingon, ayaw palabig salig sa lalaki nga maayo lang musulti ug wa sa buhat. Kay mahigugma kalag-ahat. Mo kining nahitabo sa akong kinabuhi nga di na ko mahimong mahikalimtan. Kay rami nang nagbago sa buhay. Primo, unsay nahitabo? Uy, Art, nganong mihunong man ta? Sir, ma'am, nag-verhit ang sikinan. Palihog, kanaog daw na mo. Unsa? Dali, mami, mga naog ta. Nganong nag-overheat man kini Art? Mag-verhit man gini ang gugma, sakinan pa. Naunsa ka, Art? Stilan, baya di mo, Art. Unsa man ka nang gipanulti ni mo? Awar to sir eh, pawas kulba. Abihan na ako sakinan ha. Ano ba kahungaw? Okay, nag-aso-aso pa oh. Aso-aso man sakinan, unsa pa kang gugma. Nabuang ka naman yun siguro, Arturo. Kabihang nakasubadi mo, Art. Hamong-hamong man kanunog sudaan. Gutom kayo sunda. Ay, samog ya. Ay, nga naman to sila si Ma'am ug Sir. Nag-aaway man to. Gusto mo ganing ma'am nga, papalito bago sikinan si sir kay kana sikinan la sige kaguba, sige beriya. Ay, mauba? Uy, nga nung naaberya man, Art. Mabriya man kay gugma, sikinan pa. Murag ikaw, Art, no? Unsa? Ay, sige ka malagog ka aberya, God. Wa ka pagid ka-score na ko. Kay permi magkitang masakpan. Ay, nagiskuti kay ni atas kananan. Yata ato bang grasya. Gabaan man kaninang wa mag-atubang sa grasya. Unsa na ka ng wa. Sunod-sunod biya ka na ko sinday. Pero gabi ba? Panghugasaan ha. Oh, kay nga naman, Art. Basta panghugasaan. Ay, kay simbuto na sabdi mo ang diwit-diwit sa akong kabuhi. Ay, pagkawayok naman lang yun di mo, Art. Kundi ka, di ka mugos. Ay, dauroy, kadali pong mangluod. O, lagi. Manghugas ko, promise. Oy, Art, Ma'am Lizzie. May buntag di mo, ma'am. pwede ka mo drive na ako? Uy, mudayab kayo, Ma'am Lizzie. Mudayab kayo sa kinan. Hindi mo pagkaha, ma'am. Wala mi imong joke, Art. Lami akong joke, ma'am, kay may kikmudag palami. Niya, padayab ka na ko, ma'am. Asa? Sa imong kwarto? Usi sa kwarto. Sa hotel. Sa hotel? Drive ko, pi. Ihatod ko sa hotel ka may tambungan ko. Di ka sa akong best friend og to sa hotel ang iyang reception. Dali na, Art. Oh. Ma'am Nancy, Ngano, Art? mahima mo ta na, ma'am? Nahimo. Unsa ka na? May boyfriend ka na, ma'am? Ma'am, nakabati ka sa putanan ni mo, ma'am? Nakabati ko. Oh, my boyfriend. Ay. Wala na ko chance. Naki-call off ka kay may nakita sa akong best friend na may kauban siyang laing babae. Nanonood sila og movie house. Basi dito niya kauban, ma'am. Basi nagkadungan sila panood sa sini. O dito niya uyab. Di uyab. Manood og sinihan niya. Sa sud nag lips to lips. Kalami good. Lami yun. Lami kay ilang gibuhat. Samtang ako, nga nasayod, gisakitan ko. Nga ba mo mga lalaki, ha? Di man mo matagbog usara. Mangita pa man maglain. Asa may gusto ninyo mga lalaki? Aron di mo mangitag lain. Tell me, Art. Unsa? Ma'am Lindsay. At kung bukas pagmulat ng aking mata, may mahal ka ng iba. Sa igipangutan na kasi imong amo nga babae bahin anang Art. Ulagi, baypre mo. Ano sabi imong answer? Akong ginan nga, dili tanang mga lalaki sama si ang boyfriend. Gadi matabag usa lang. Muna gitawag og silawahan. Yati ra. Nga ikaw ba Art? Membro sa kaanang salawahan, boys? Anong mamembro man nga, di mo ko silawahan. Bitaw. Dili ka salawahan. May lain day kang angga di ay.
Driver, basta driver, sweet lover, o pyramid. Kita rin doon na ibawa. Sa di mo. Kita rin doon na ibawa, anak baby mo eh. Ay, Ay, sabak. tira-iro mong liga. Ay, sabak isa kinsa. Ato ni, magbinutan ko sa amo eh. Ato ni, labigis, Ma'am Lindsay. Ay, sabak. Ma'am Lindsay. Ate Sandra, nga na nagkilapon ka. Muundang na kong serbisyo ninyo, ma'am. Unsa? Pero nga naman. Kadugay na ni mo din sa amo. Nya karon muundang ka. Doon na ka pinahibsan naman ni Mami at Daddy, ha? Sulti ko, te. Kaya nakauyon ba yung tanan ni mo? Nauroy. Usaray tao nga akong gikalagutan, ma'am, oy. Kisa man. Ay, si Art. Ay nga naman. Usa mo yung kibuhat ni mo, ha? Nahiubos lagi ko niya, ma'am. Ngano gani? Nahigog pa man siya, di mo, Ma'am Lindsay. Unsa? Nagselos ko, oy. Ganong naman siya mahigog man mo. Nga ako may sigihan niyang pahilot sa iya, ha? Sigihan na magani ko niya gilabot, ma'am. May relasyon ng duha ni Art at Isilda. Sulti. Oh, Ma'am Lindsay. Naigugma ko ni mo. Art. Wa kumakauyon sa mong kibuhat na Isilda. Tao lang ko, ma'am. Nga may gugma ni mo. Sayo pa rin ibati ko ni mo. Kay panaglahing atong kahimtang. Kay ikaw langit, samta ako yuta. Dili sa ingon ni Ana. Ang na kumauyon ni mo kay si Ate Sinda. Gisigihan na ni mo kilapot. Panangliton, magbungang inggi mo. Luy kay si ate. Mas masamot siya makaluluoy, Ma'am Pananglit. Ipamugos niya kung galingon ako. Kami magkadayon. Kaya dili siya magipitik sa kong kasing-kasing. Naani mo, Ma'am Lindsay. Basta, makiksulti ka na ganin ako. Basta magpa-drive ka na ako. Murag mo sayaw o tchatcha ang akong kasing-kasing. Grabe ka ha, tsatsag yun. Katawin ko. Basta man ay tinuod akong gibati ni mo. Nahigog mo ako ni mo, Ma'am Lindsay. Maging sino ka man. Art, nasuhito ko ni mo. Naibaw na ko sa tanan mong sekreto nga ikaw. Dili matinud-anan sa babae. At ikaw, mapahimuslanan sa mga babae. Ilabi nagsama kang Ate Sinda. O ang lalaki nga mahilig sa mga maid, kontera maid, angay lansad sa mga maid, o dili ka angay sa sama nako. O sakto ka, managlahi ta kahimtang. Yuta ka og langit ko. Busa sorry Art. Sakit man pero angay mo kining dawaton. Tungod di mo. Gisakitan ko sa gisulti ako ni Ma'am Lindsay. Ikaw ba nisulti, Ma'am Lindsay? Nga tiramid ko? Ikaw ba, Sinda? Oh, ako nga, no? Oo, tana lang. Gisakitan ko sa gisulting Ma'am Lindsay ako. Gisakitan ko! Kung gisakitan ka, yan niya pa man ka. Ate Sinda, mahilig mo gawas ka una. Oh, sige, ma'am. Lock the door, Ate Sinda. Sorry. I'm serious. Sorry. Plastic na ko kung dili ko mangayo ni mo pasayo, Art. Ang tinuod. Nahigugma ko ni mo. No! Oh, Ma'am Lindsay! Malingaw ko ni mo kung magkakabantang duha. Oh, May sense of humor. tsaksaan palagi ko. May gusto sa ko, Ma'am Lindsay. Pero samtang sa'yo, Art. Dili kanina to padayon nun. Ma'am, di ko masugot. Bati ang ending ini. Sugilan nun na eh. Bati kikik ending. Bati kayo. Ganahan ko nindot nga hindi. Oh, ganahan ko. Then love me. Oh. Hug me and kiss me. Now. Oh! Mag-ihap ko 1, 2, 3, ha? Hug me and kiss me now. 1. One. Iya pa ka? Iya pa ka? Maglugay ka ito, Dris. Asan Dris labangon? Ma'am Lindsay. Sa'yo pa din natin dibati, pero... May bulitas. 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 Iligit-ligit. Bulitas. Bulitas. May bulitas ko. Moni, nabuangas ka ng babae na ko. Yung bulitas. Ako ito na. Ako ito. Yaw! Ibalik ba? Balik. Oo, balik. Balik. Ma'am.
matiyo sa imong ako, Ma'am Lindsay. Ito. Kinsa may di ko agog maayo. Happy mo ka. Karon na, di na ko tiramid. Di na ko tiramid. Tira mo. Tira mo. If I ever fall in love again, sometimes when this broken heart can mend. Next year, amo ng wedding ni Art. Ug daghan ang kapangutana nga nung si Art man kuno akong mabana. Simple, happy ko, enjoy ko, bahalag tira mo. Mga katumang kasama ang kaagi ni Lindsay, dinhining tulumanon. What's the style? Tira mo style.